Ang maganda na nila, Paul. Ay, ano ba? Ako na sa nagkira. Hi guys, good morning. Lasing ko na guys, mahigit akong katulog. Kaya alas 7 pa ako nagkatulog kagabi eh. Abay-abay ko sa bata, nakakatulog. Yan si auntie guys, mata na si auntie. Lungag na ni si auntie. Dini din si auntie sa banyo ng diretso kay magkuan man ni siya manghilamos. Ayaw siya maglungag. Si Bintoy pod nanot bras na po si Bintoy. Okay. Sigtol-tol naman ni sila sa ilang trabaho. Toothbrush na si Bintoy guys. Oh. Sige na ante, pagpanghilamos na ante. Nagkurong-kurong ante. Good morning sa di ante. Hi guys, good morning. Muna yung ipanglabahan ni Bintoy kagahapon, oh. Siya naglaba kagahapon, guys. Ito na ipanghalay din, kaya panggawas din ni nato karon kay para nga mauga. Itabangan na siya ni Koreana pagpanghangir danhi. Tabangan siya ni ante pagpanghangir. Hindi na pag luktak kung ano na sa nilungag ante ay pagkape ante. Nga si Riri guys, di ada rin sa gawas nagkape. Kape guys. Kaya yung kape oh. Kape ta. Morning guys. Mga pita ninyo guys. Atong tanawon ang bata. Mayo pang tulog sa bata guys. Ang daming tulog sa bata guys. Morning. Morning ninyo. Okay, morning. Langhab dayon siya. Langhab dayon siya. Morning. Ay pagharuki ba ya? Baby boy. Mata na. Pagharuki na unan ha. Mata na bata. Tulog pa na siya. Pag-istorbo ha. Tulog pa among ninyo guys. Tulog pa siya oh. Morning na. Mata na. Buyag among bata guys. Kaya dili tahilak. Dili tahilak pero pag magkaon niyang mama singgit na siya. Ayaw tanuga anak. Gisong-gisong ka. Gisong-gisong din na siya. Gisong-gisong dayon. Hugas na si Manoy sa plato guys. Wala mo na nahugas sa paggabi eh. Hey guys. Si Riri guys. Nagtimpla na siya otro og kape. Nya kana iyang kape. Iya ginagbutang bugnaw para dili na kayo init ag hanggupon niya. Mamahog na si Raymond sa baboy guys. Yan ang laugan ang baboy. Yan si Koreana nakailis na po na siya kay mag-eskwela. Yan nakagawas na po atong mga linabhan guys. Kay para nga mauga. Ya manilig po din ta karon sa silong kay para mahinlo na ang atong silong.
Koreana, man na siya pamahaw. Nanudlay na siya siyang buhok kay para mag-eskwela. Magkuha na si Bintoy sa kamunggay kay para atong sabawon. Para makahigop sa sabaw atong angkan, guys. Kay igok-igok ang bata nga walay walay di ta makasabaw kay gabi wa mi nagsabaw kagabi. Nagkuan ra mi kagabi unsa niya gulay sa pakbit. Nabab mo po isda gamay. Unsakto na noy. Noy, ano jacket? Dato ning himayon para atong mabasoy. Basoy na nato siya, guys. Nga na sabaw. Namay tangkong dani atong sagol. Sagol na itong tangkong. Ang kamunggay. Shout out sa inyong tanan, guys. Good morning, good morning. Si Bintoy ngayon walang pasok. Kaya si Koreana lang ang bihis. Koreana lang may pasok ngayon. Si Riri, tuan na po si Riri sa bukid. Nanigway na sa baka. Mahal po rin sa manok o iro. Iya tong lapusan si Manang. Kay si Manang mo sayo karon ukuan kay murag mag-discharge si Nestor karon. Murag siya ang mag-ukuan dito asikaso sa mga papers ni Nestor. Para maka-discharge na. Dagan yung kayong salamat, Lord. Wala po minimo pasagdi sa mga panghitabo nga kuan na okay ra ang tanan. Dagan kayong salamat sa inyo po mga nagsuporta sa amo. Dagan kayong salamat sa inyong tanan. Kay bisan pa man sa among agian ng mga kuan na binagit sa kang Nestor na okay ra siya. Itay tagaan sa problema, guys, nga dili na to masulbad, dili na to makaya. Thank you kay Lord. Indot kira kong tulog kagabi, guys, kay manamog panihapon pagkataod-taod magabay-abay ko dito sa bata, nakakatulog ko kamata ko unsa na to oras, alas 3 na nagbangon nga ko daw nag-edit nagkape. Tugnaw man kaayo balik ko kay grabe ka tugnaw ka ganihas kadlaw. Tugnaw gid kay ganihas kadlaw. Wa ko ka kuan kay nag-duty ba si Riri kagabi sa kuan na ko nakabantay nga naglakaw. Hasta pag uli kay nauli din siya alauna na. Si BO man gud si Riri, guys, nga di nilagay pag kuan ilang schedule mag-duty sila pag Miyerkules sa gabi na ilating duty. Sila ng tanan nag-duty. Wala ko nakabantay nga naglakaw na siya kaya nakatulog magug sa'yo. Pero kuhan bitaw sa kong lawas nga parang kuhan bitaw katong sa sigura ka kuhan nga bitaw pa di ko pa katulog tarong. Ay, tungkol sa ay huna-hunaon na ito nga. Kamundak mo na Yan. Ha? Kamundak ko. Kay? Pantod ka? Ano pa? Bahog ni. Budak. Pagpatanda do. Yan naman na nato naghimay ang tangkong ato na puning hugasan.
Para ato na rin maluto. Nagabukal na guys. Tara na ilunod. At panakots. Wala kang tayo luya. Ito nakaibot to na ito sa bukid sa luya. Ato lang, sibuyas, daog na. Walang bata kagabi kay igok siya kay walay kuan. Walay sabaw. Wala mi nakasabaw kagabi Ito ga igok-igok ng taon siya. Ito na timplahan dayon. Ito na ito na ilunod ang halamanggay. Luto na ang binasoy guys. So ato na nang hukaron para makakaon na pod si Cyril. Ako ning initon ang chicharong bulaklak. Ning gipalit si Tito gabi. Ako initon. Kukad na po si Mama sa baw guys. Para makakaon na si ate. Yeah, di na guys, naka-ready na ang pamahaw ni Cyril. Napa may isda o sobra pa na kagabi Napapoy pinakbit. Di ay sabaw. Kami niya naming pangaon. Unya na kog kaon makauli si Riri. Say! Dali na pagkaon na. Ala, pangayo man sa didi. Ala. Kaon man niya mama, pangayo sa didi. Ala. Oo, unsa man? Morning, baby. Morning. Nasudlan na iyang aping guys, Sudlan na iyang aping, nasudlan na iyang aping. Agoy. Ya ka ba pagdagpak ni. Ashush, nag-smile man. Ashush, smilean man niya lola Ashush, smilean man niya lola Ashush, iyara magpuyok-puyokon yung lola siyang smile Ashush, tulog sa ikaw dana ha, kay mag-eat pa si mama ha. Sleep ikaw dana ha, kay mag-eat pa si mama. Ayos. Ano mo na ha? Ano mo na hibibi man. Smile niya, hibibi daw yun. Yes. Kalami ba kayo harukai be? Kalami ba harukai sa bibi de? Smiley atong viewers di. Smiley sila di. Pakita sila sa imo smile di. Di pakita sa smile ni mo di. Di pakita di. Pakita sa imo smile di. Di.
Ay, shush, ganyan. O, shush, ganyan na, baby, oy. Imo na gid ni ang gikuan ng akong kuan ba? Kung sarong ba? Ha? Wala na gid ni mo gikuan akong sarong ba? Ha? Shush, shush. Shush, smiley lang sila. Pakita lang sila sa imo, smile di. Di. Pakita lang sila sa imo, smile di. Ay, shush. Kanya, gitabon ko man niya ato nagadto mi sa hinguog kay hangin man lagi muning ako ni siyang gidala-dala kay wala man siya kuan iyang pranila ni Pisman akong gi kuan ni siya kay para akong itabon para di ra siya mahanginan na wanay nun na kuan labanan nato na unya ha labanan nato na unya ha Ay, shush, basi, shush. Ay, shush. Da. Ada. Kana, sige, lihok. Para exercise, para dali masudlan ng mga bukton diha. Lihok para dali masudlan ang mga bukton diha. Panghayo na sa titi, guys. Panghayo na siya sa titi kay nagdingog mang plato. Hala, naaman si nanay di ay. Naanon si nanay di ay. Sayo man si nanay di ay Ala. Nga mo pa nagmata? Ta. Mo pa nagmata. Ala. May bakain tulog. Ada. Ala gikugmo. Kita man kugmo Gikog mo na, be. Kita man kugmo sa video Be, gikog mo, be. Bago lagi mo kalo, be. Bi. Bagoy mo kalo, bi. Ne, nago kay kog mo bay. Okay. Kadidiho na galing. Tingog mang plato. Kadidiho na galing. Tingog mang plato, nagtingog. Wala didi, wala. Wala didi. Wala. Wala didi. Wala didi. Okay. Dihan ada ni siya itiwa sa immunized center. Ayos, wala yun? Abay garo kinang dagway na. Uy, klase niya yun? Dili, makarok na na yun. Taan, haluki. Iyara, lubot. Kadilo ka, Joy. Puyo ba? Ang mani nga. Liot lagi lagi mo yan. Ya, ulo ra balay kay puro. Ha? Kayo. Dala. Ano pa magil na? Okay. Nay, Okay. nay. Okay. Kaya nagawas ang kugmo. Okay. Ko ama. Matalitaw de. Okay. Ano nagibarino man na? Ato nang i-plaster atong bulak, guys. Ibutang na sa nato diha mintras nga wala patay katungtungan. Ato na itong hatan lang sa atong sinunod. Pwede nung pita nito ato ni sa ato ni diba?
Hi guys, good evening sa inyong tanan. So manihapon ta karon, ay atong sudan ni patungan imong isda noy. Patungan imong isda o nya atong sudan isda o nya natin mga bisita nga vlogger. Natay bisita nga vlogger. Si Asi Doy Vlog o si Buki Vlog. Manihapon ta sa inyong tanan. Nya ang bisita may atong paampuon ron. Laga sige lang pagpre na. Sama asa naman. Dandan manihapon daw. Tutok manihapon. Alin na kay manihapon ka. Di lang ko nila bayan pa. Asa naman to asi. Biya ba? Sige na lang lang. Ang bisita man ay sana si Danda na mag-ampo kay bisita man. Mag-ampo daw kay bisita man. Nyatang karang gabi na sa mga grasya nga ning abot na ang dalo dagdagan pa nimo dengan salamat amin. O man siya mo na ka. Pinapalit mo. Ang ganda namin akol. Call, ano ko ba? Diyan yung online. Danda na si Danda na pala. Parang bago mo lang matay ko pa. Ako nagkaon. Balay. Kumana ang punas sa salamat. Wala ka nangaon? Kumana ang po. Kaya naman, ako ba kami nangaon? Saon ka ba yun? Respeto na sa kanta. Hindi sa mauso mo rin. Ba? Hindi ba? Action, action ang kuhan, sabaw. Ha? Action na action. Isang anak. Hindi, anak. Ay, grabe yung isda yun. Nilonggot na. Hindi, ano? Singkring ko rin. Hindi, anak. Wala bigla nang iri. Ay, basta nagtiki. Gawa, ang gagawin natin. Gabaan ta sa siya. Oo, kasi balibahan ka. Hindi, kaya namin iutan. Sabak kay binalabag ko ni siya palangga. Oy, nga naman kay nanay. Sa tao. Natita naman. Pamili ang pamili naman ng tao sa iya sa uman ko ng ante. Adi nakatita kay na naman. Ay, kanon. Wala pa rin. Di na ko siya siya palangga. Nanood na siya, nanood na. Di ba ang ante na kanimang isa, ikaw may angkot? Si auntie nga ni, si Uncle Bintoy. Baylo na, baylo. Hapit na daot ang saksakan. Gambahi. Tiki. Ang simag diri sa mga. Nag-ungong mo sa pertahan. Hindi to man kasi hindi mo ragi siya kuan. Bisawan. Parang sura na. May hapon tayo guys. Ay lagi pag kontrabida niya lang. Ah, naman dahil video rin. Hindog naman sila. Ano naging code? Daman oh. Ay pag kinontrabida niya lang. Baka ate ang kuan ante. Tadi dia tinilan ko lang. Ay, kaya si, kung sila sila sa kaawayan. Kontrabida. Wala tayo dito namin. Ay, wala ito namin. Wala na to pa rin lang. Ikaw ko yan na. Yung patos kagayan. Eh mo nang paan. Magkali ko itong mag-direct tingnan ni mami kay. Udah dia mah. Aman din. Isa bo. Bo. Ito na si Pasi Lolo. buboy dai. Ubod siya abot. Ada to itong sinulog. Wala pa sinulog. Okay, sinulog nag-anto na. Dito ba siya mantika, binag-send dito na yun. Taas-taas yung iyahe. Mantika na ba sa sanggayan na sa nalakas sanggayan? Iboy daw. Dito. Sabi ka pala eh. Di man husay. Magkano sa kagayan? Lingkod mo? Doon? May nagsasansan. Anton. Aman din. Kanton? Ano? Ah, hindi na. Hindi ko kaon na.
Halang ka na ah. Hindi na sila ko ano hindi halang. Spider siya, pre. Wala. Kaya pre katong pula. Ang sibong, ang buhol, ay sibong. Layo ra. Magkapit siguro sa Doon na nagtubos sa buhol. Sibol. Kuan di sa. Bol, arangan luya sa kuan. Kami nagikin. Kita kaya ako Pamigin. asal ayun taon. Sikat di ka niya. Ah, ito bumbong. Ay kaunti. Chay! Bang na ningning na mga kutang kasi kantong kasi chow katong kutong ko yung hindi. Puno ko. Ang kupang sino? Ya pansit kena pangan do ang buhok ay kutsaw. Ano si Papa? Pero ikuha na katong kuan. Kami Ilo. Doon ay kwan mo, biswa ka ay kwan udong. Udong. pansit lagi ya. Ulung ni ko. Ano siya? Ay kay kapigulang lang din kasi ka makabalot sa pansit pang tuna. Ano man si Papa? Balik sa iyo. Papa mo yan. Ano si Papa? Huwag nga pansit di. Alam ba yun? Tumingay. Katong kuan danyo katong sa Korean. Ito na boto sa Denzel. Alam kayo. Sa lipat ko nga ako. Kamuan. Kuan siya sa babuglo na. Babuglo di ka. Di masabot ang pamili. Deka nandiyan sa, deka hilik sa halang ko. Grabe na sa kaya. Kung kami ang dyan. Dito. Ya, ano ni suwa? Labi init kayo. Kami kami hindi ba? Oo, kani. Hindi mo kasi. Ano kay Ay si Init ka siya. Asa init mo halang sa sa init kayo. Mahal na ba kayo? Silap ko doon. Ang Pagbuto. samyang. Ang Kasi binti sa isa to. pila to ko to hilo to ni Denzel sa to. Ranawan ko ang nakuha. Uli tas makoy. Kalita taro ni kamahal kayo niya. Dami na sa mga kuan rin ay karang kuan. Buwan ka kusahan sa kaon mo koy. Ano halang mo? Tumabog pa mga kubog. Asa po. Bagay man ko siya. Kasi panghapon na siya. Kasi Nado na siya. Ako ganiti parang tayo dito ra magkaon mo ali dito. Mo kasana sila na ka silong. Dugoy na ko ulit. Sobrang ko siguro. Lagi mo na sila ko ang problema dito no dahil sa sulina. Baba ni siya dito pa. Racing. Ano na ulit? mga kabalo na. Ano ako sa kwan hindi. Nakablaw ba mo? Pato pa nga mga sikat kay tuwa. Si Inday nakaatod to na kita. Lang kaya sa tungang baya kalagan. Ang lapit eh. Iluwitan aro. Ay ano kami? Ay, aro, ista. Ista la. Bakal minggu. Mga dayo ito. No, do pa sa ado. Ako kami ang nilagawas pangapit kala burno. Oh. Yaw, go video na kuan. Amo ikan aw, mo gabi siya. Dagay kay vlogger na nagpanga basta mag-racing na. Kusog siya. Dahil na kami ang pasok sa vlogger. Hindi ka ililapad na sa video pa. Ingon. Ano ko yung Inday abad? Nasugig pagamba si Kwanda. Yung ko Inday, yung ko subay na pulapan. Inday aba. Oo, Inday lapad. Sa deka. Ako gina iwan gina naman ang ikaw. Kaliwan ko lang niya. Yung kura na iyon ko nga Inday aba. Ingon kay oo, Inday lapad. Na. Ikaw mo nagbahuta diha. Kaya ako talaga na. Ikaw bitaw. Kamu duha ko. Ay ako sila tayo kay nang. Ba man ako may magtan ako. Mo ka Inday ito ako di. Pareho yan, Yung yan, mga yan, subay na yan. lapad. Ikaw mo nag-ingon mo. Inday lapad. Ingon ko Inday aba. Ingon ka mo duha nga oo, Inday lapad. Di ba gusto abad yung yun? Dapat mabuto mo yun? Silong iba. Napamatan sa din tuyo. Maiyon ko nga ka nga live ni mo ni Inday sa ako. Dahil ka nga Inday nga. Ano sa Inday? Inday lapad? Duha Inday aba. Lapad kayo mo ito abad. Dahil lapad. Sila ba man ako inin mo dapat na. Ano malapa. Daday ingon si iba day Inday lapad kuno day.
Ano di, gibukahan naman sa apelido. Kaduham sila ng day. Kinsa may sa'yo na din? Barang. Barang? Doon, ang day bigre. Kinsa? Barang yan. Barang? Barang manong barang? Dapat yung mga nilid? Ano duda yun? Ano dito ko dahil? Wala mga ingay. Kalapad. Bunga. Gabi hindi. Sila na dapat na gugapa man dahil dah. May utro na sa dahil. Di kayo ba gugapa man dahil. Ana dahil. Hindi ata, dabalik niya mo hindi ay. Binugangan na sa dahil. Lalu dah punya balik Pauliton gid ka kita. padala punya apa ini? Ano kaya ito eh? Nyato. Wala ka. Ya tuh punya masih ulah ada punya tuh orang orang segala dah. Kaya na baligya. Sana dan kimot ng nyato nila. Nyato mani man na. Agak juga dan ang dengan dan pinya tu mamanya yang hidup. Pinya. Pakai pilih gitu nyato. Dili mo gano to sauna. Ngawakan din ito ng lula. Lula man dito. Tadi kita tuh dengan mama nang ada nanti kita kan. Ang hidup ni hindi kay kuan. Kaya mo dipili ka. Ikaw po so. Betul aku tababoy ng tungkol na dagan dito pingi. Kalau kita tababoy di ate. Kapila dak to wala dak to kitang pila. Check. Saan ka ka sa ron? Sapon kita pirmi nga nangawas pili. Lara ako, tas ako tuwa talaga. Ayun kagwa sa rin tag-isa sa ko. No, tuwa ako. Dengan bunga barang pila. Ha? Ito ay sa rin. Bahan mo kayo na nakuan man ako kapila man. Ada Kon paano ka panghat dito sa imo amigo? Oh, bunga. Ah, dito nang bayad. Yan man bana ni kuan ang nagkuan sa pili, nagbantay. Bana ni adil pa. Bukbuk na ka. Saan tulog dito? Betul na kami bak nila balik dito. Wala namang pipili dito ba? Naa dito lagi nag-atrat sa baksa dengan anak sa tulis nga. Nakay ko siya, oh, dagan pili dia. Ngayon ko mamili pati isang ayaw na kay na baboy namatay. Hindi kita na. Hindi ka. Kita kan dia. Ben kita Mama kaya klase nila. Wala na yung kaso ba yan? Narinig mo ito. ilan ni kasaka. So, Bini. balo ka dyan. Nanang taas ka na kay katulad at tumilas. Puro damay ito, kuan puro lagi kala uli kay nakaran ko na ito nga pulit ng ganun nga po ganun nga pulit ulaan mo ganun ulaan sila tong nastaasan. Ay, ay mo di. Wala may man ang daan. Oh, lamig ang daan. Wala may malan mamuot rata. Malaman. Okay na namin kayo tuon. Artisot. Ang bago. Lutoon mo na pa. Alam buhe? Ha? Buhe. Dili ang pan. Dalaan na nato sa bata sa paan. Daw daw isda. Bayar ang pa. Siya din nato ikukuha. May pa. Na may lang kay Naglabog na ba? wala sa pamilya di kay katulad at wala sila. Taga mapuha man mo naglabog no. Pili lo ba? Na? Labo. Pinyato? Naglabog ba ito? Kanya to. Babong nila ng lubog na. Hindi ka. Basta ba? Uma na ba? Kung di kanan, bunga. Butang mo mo pares. Ada mo kay mga Pero dili kung katong violet na. Di pa nag-iipatanaon pa to kay wala ta katanaon to katanaon pinabay ko dito isa. Dito ka sa kuan sa kuan bababoy. Dalan ta lang kita. Ma dalan ang kadaan sa kuwan man. Buwan, Buwan ni ta. Bunga dagan atong likon. Kaya ko sa tong lalaki na Dala lang sakuran. Balik ko ng mulit kay taga ni uban. Mamunit ra lang kita pag naga ni magdala na ta sa magsaka. Balik Bago ta. na sa bayan, sa bayan na sudah sa sudah duloy. Balik ko sa ambil mo. Pag wala na ikatrabaho, wala na ilalakan. Kita kan mo kita ray. Kabalo kay saka, saka. Kita kan mga pulit-pulit taga taga kay to pulit-pulit. Mamunit ra sa kanya. Siya binigyan nga. Gamay ito sa taas. Kaya ba na gusto niya? Siya. Ano ba yung mga ano kay trabaho sa speed na doon. So masih kasi. Alam mo, Barulo ko man. Ay, mo kalao sa pili kay dili kay ilan. O gani. Mura palit. Oo. Alam mo, sa reporting day, sa Sabado. Parang sa langit ang ulo. Kana si Lolo nga Abraham lagi sa na, patay na. Sa Lulong ba lulong? Nahulong nga nagakos ng talaw. Ito tadi bumbu din eh dapat yung ini mah. Tabangan lugar sa adan. Magana kaya ang taga kapangasan dito nagagi sa nakturan. Asa ka tamo ma? Ya puto ada saya tuan. Bilin ka. Bilin na yung kulit. Oo, din. Oh bakit ada Kung bakit? bakla din tayo dito exercise sa sanan. Oo, baka ta dai man kay kanta.
Balik ko, ito ang klase. Tapi tara na iyan na rin kasi naadagan na iyan na rin. Nalit ko Wala na. na, uy. Ano sa iyan na rin? Pili na Maagas ba? di. Pili na. Pag-bless sila. Hindi na naman. Ano na si Kennedy dito? Balik mo ba wala? Kasi ang simple. Ano ba kasi mo klase niya? Kaya pasaka? Saan ako? Bakit kasi? Hindi. Kasakan niya si Iba. Sa Domingo noon. Lain mo ko nila itukuan dan kay lain ni kapili din kay kanang murag taas ba dahil kay sa nga okay tagbuo sa akin asa ka man ta. Mga sama, di na ito niya inalap ako. Oo. Ito sa inyo, ipayan sa natin, di ba naman to? Wala na rin ito. Wala na kay. Pilay na ito dito. Pili naman. Kay dili ni bata tapit ito ni bata. Ako lagi, yapido lagi. Ipang pilay ito ah. Kato mo ito min. Pagkabas man. Gamay ni Ay, kapili mga nang mo. panggi. Ano, hindi dyan sa tantiston ka nang likod nila lilin. Ipahimo ko Ikaw ka na dyan, mga kuwan. Pamuli, hindi pa himo mo ito uli. Di. Eh, mauli na din. Dalaan ka na sa tindya. Panguling din ako ban. Gigabas ka na, i-deliver sa bansuan. Ito naman ang mga tao nga itong parang giga. So, bilaran mo kita dia, mo pagkahurot tingin dia. Sayang lagi kayo. Ang bili. Bukan na isang biya ko katuig nagdinaro ka dia. Hindi ano to Biya biya ko nagbiyo sa katuig. Di ba yun sa sapuran, giga sa sapuran, giga. Hindi na naman nila. Paghawan ako dia, ulit itong kanang pili sa una, dia pa ko, dili nagibalik dia. Wala talaga ko ikaw na kaligabas eh. Paghawan ako, ang ilan na karmisyon, ibalik dia, stress dito, stress saya. Katong dito bitaw lapit ko lang, malantaw dito sa mong tanwa, dito sa kabangasan, dito sa mong kuwan bitaw, itong dito lapit. Hawan mo kayo, walang ito mapili. Abot din mo sa mga pamili. Kaya kalantaw na ko sa gianan dito pa. Ikaw sabihin na lagi? Oo. Sus ka, mugbok kay pili Ang ito. pili dito mo niya mga bumbo na na, wala maliha. Gilabat. Naipili kita nga, okay na ako nga, tagduwa ka mo pang liso. Ito ako perminting harbisan kay tagduwa ko liso. Pero namin yung double guys pa. Dubol. Na dili sumak. Dapat yan. Itong kahoy. Kaya itong kahoy daw. Ito sa sasabihin. Hala. Pahina pa mas purpose eh pahina pa. Sakon ba? Sayo lang ta pahina. Ang kayong kahoy ba? Hoy. Malas ka ina. Ito mo taas. Nagbuan? Pili. Dili katukan ba? Santol? Dili kasong mura ba? Iya, dahon yung marang-marang. Oh, katukan ang ba? Ang antipulo. Ulit na ako sa kanila. Wala na sila. Ano ka mo lang? Di ko man. Lahat ito ba yun? Susunod lang ha? Babuyan na. Babayan. Tumula sa una na. Babayan. Ito tayo babuyan. Babuy na. Ano ba lagi? Dumaluan man to, katong ipuyan ni Ima karon. Yung di ko sa baboy, pero sa uma, datong ba? Dumaluan man to. Bantay. Ako asuan. Masaya sa mga masali ko. Sabutan ka itong balay nila dito at ano sa mga baka. Ha? Kami sa bunga. Marang sa ano. Marang dito. Ato na ito warat bata niya. Tumutong laki sa natin. Si Bata, may muto ba? Kabuto sa bata eh. Oo, katong istorya ninyo sa vlog, si Bata mo to. Kasi lagi sa mga baboy na amo. Si Odo, may wala. Wala si Odo. Si Bata ang Wala naman niya. Nasa ako sa ang sa Diyos sa parang suti. Surero. Si bata ko nagkaroon na tayo sa kala. Hindi pa sa basura. siya. Hindi ko pa ka na bitaw na maglampas na siya. Bali sa mga kuwan. Diba? Nagugulong sa maero. Siya di bali sa kuwan. Bituran bali. Ang parang sa taong ganyan, kailangan mo ginagawa. Hindi ko nga pangat ko. Mama ko. Isip ko ito kung ganyan. Bara na. Ang sa ano? Sini. Hibla ka. Kautay mo doon ha, high blood ka. Sino ka problema pa mo na mo liwan yung gikon? Susagawatan bang tao sa problema, ikaw, wag ka problema. Mana ini na ididil problema kay problema. Pagkakaw na pag Ang problema mo tandahan problema pero ay lang pag ididil mo lang atikan ka. Ano nga dyan mo? Na sige. Ato problema dili ka wala pero ano na pag ikuno na nga kundi ko. Ito problema ko sa kuan ana. Hindi ko sa ito, Korean na be. Dali. Okay, problema ka nga dyan. Problema ko yan. Malporting. Ang daan na ko. Tinuwag ginang gusto niya lang ba?
Nabayad, may talaga. O nga di, kayo mag-isuko nga pag ato ka sa balay, bayad-bayad ka, para idol ka, welcome ka sa balay, pero sa ito lalaki ka. Ay na! Ano, ginawa ko lang Dito gili. nga, medyo pares na pula. Bakit sa mo sa Gilan na yan, ang uyap lang. Ang mga Kinsa iba? Ito nga laki, ano na yung upang laki, na ino na niya upang laki nga. Ano sa iyo ko na ikaw nga, manay mo ano niya upang ama, akong classmate, mga limpyo sa kudaan. Ay, gusto ko kumain ka ng Dua ka po sila, babae o lalaki. o lalaki na. Kapag yung lalaki ng ibabayad-bayad, ang lalaki para ito. Pagkabawa, ang ibaw. Sa mabayad-bayad na ka, palawit ka sa balay. Nagkatawa ka rin na. Wala ka na. No? Katawa ka lang kinig. Pagkabawa, nagkanya. Mabulos ginagawa ka na. Kapag hindi. Guys, so manamig pa ni hapon. Anya kini pod mo pod niya kung ihatag nilang lang. Mahal din naman sa inyo makaalis. Pa naman ni nainom ni Saysay. Thank you kayo sa Wow, ma'am. Pila na may bayad ang pagkabila ka mo lang. Ha? Pila na bayad ay. Di ba nagpapaitan na? Wala tong gidala sa una din sa iyang kuan. Sa ang papa sa bata. Nawa man niya inom ah. Wagay. Kaya na, inuman ka rin kay masusunod na sa bata. Okay, naggawas naman. Di sa siganan siguro inom kay. Ako sa ala Inom na lang na. Maaman sa dato sa kung ano katong pinalit ni Janice kay pagpakabalo ni Janice nga puros siya lagi. Pag uli nila din pagpakabalo nila kay dito paman sila nya ting uli na din niya pagkakuan kay Sabado na. Sa gabi gipalitan sa gatas nga dako. Mga ma'am lagi daw mga prutas sa dayon. Na wa man to ni nahurot. Na pag adto ni Janice dito gipamalitan sa niya sinina. Ay pamalitan na niya si Malingasag pero wa na niya gidala. Na namalit sa bata. nana dinhi ang sanina sa bata. Diretso na niya dinhi agi sinestor na nagdala. Nakapalit dari si Amba. Dili nagpalit pag pagkabalo niya nga nag-anak nagpalit sa dito dayon. Sa sinina o sinina o pajama. Nagpalit man ko dito kay isa ra man kabuk yang gamay ra man to yung sinina dito. Pagkabulan kabuok o nain ko nga naapa may kwarta nga katong gipadala ni Ate Gisilo iko ay palit ko na lang ni Ajan sa sinina daw kuan pajama daw kalo na ito nga giadto na ko dito na kita man siya dito katong hap anang higdaan ba oh gipalitan sa niya Nato yung pati sa balik sa kaman. una na di Nagdala yung nila katong nagi Andre dili. una gatas Video? katong to sa ko ano Ay di basta dina ba? ana na katong gibidyo na ko diri nga ka ang maman to agi padala kaluyan gapon guys nga naatay mga kuan naatay ag nga dawat nga mga blessings dira gyapon ta ag pasagdan sa Ginoo Basta di ako mawala sa pagtangko, sa mao gyud paglaom. di gyapon tagpasagdan mao di po tagtagaan sa Ginoo sa problema nga dili na to makaya og sulbad mo nang mga pagsuway tanan sa kinabuhi diya si Prissy Vlog din guys Sa wala pa naka-subscribe sa ako, pareho kong subscribe. support sa iyang channel kaya para pod nga makasweldo na pod siya o pareha na pod nato nga makasweldo pareha na pod Sunod di ko makatilaw og sweldo. kuan na si ibang kuan na ning iya ang pag-apply na lang ni iya makaabot sa timayan niya wa na sweldo na ni apel silang lang hilong-hilong na timing di kay lang no nga kana ang panganak ka igo siya magkapanganak ka makasweldo na ka diba Mayo ta na. mulay dubli gina ang blessings na napay bata o napay nag-abot o diba Para bisa nang kerjaan sih masa dino. Pemurus-murus. Kata beda Kuat bapak ini bapak swerte pakai pokok segini ya. Tapi guys pas kali pakai aja ada cooker, heater, electric pan sama kamada. Swerte kayak pakai burus. pabarusan Terus dia anu. Ko bahala para Lisod sa po, swerte basta lisod di na po. ko. Jadi bapak bos suka Ini kami nga din ako kay kung wala ka na kontrol ba mahimo lang ate na ko. Yata kasi Ginoo sa mo. Ako to Ginoo ko din ako sa biya Ang maliban naman ko sa Ginoo, ko ginawa yan tong dugangi balag malimot yung pag sa pills. wala Kay pangawon may ako sa akin. Ayaw lang sa doy. Aku ke Malaysia memang kay lalaki. Tunga na sa dosina ako. Di sayon. Pat kabok nung kabok bata. gamay Tapos na rin mukha bata ito tulo-tulo. kay gamay Bata palaging dagway pero edad